Salamat sa imong mga pulong, Ginoo, na makatuhog gayon sa among mga kasing-kasing. Ginoo, amo gayon masinati, Ginoo, kining kinabuhi nga among nabatunan. O Lord, kami sa niya bidawat kanimo, bidawat sa kinabuhi. Ginoong Diyos, nahimo na kaming mga bag-o nga mga binuhat. Nahimo na kaming mga anak nimo, Ginoong Diyos, nga bag-o. Usa salamat Lord kanunay. Magpadayon kami pagpangalaga diha kanimong matinud-anon kanunay Ginoong Dios. Nga unahon gayud kanamo Lord pagpangita. Kay mao kana ang imong gikinahanglan sa imong mga kanakan. O Lord ituod-tuhon dalon namo diha kanimo ang tanan namong mga panginahanglan. Mga problema. Ginoo, ikaw ang Dios nga among dalampanan, wala nay lain pa. Ginoo, nagaampo ko. Ingon man imong pulong, tawag ako ug ako motubag kanimo. Lord, ikaw tuhon, tagbua ang tanang panginahanglan sa imong mga kaanakan. Financial man. Lord, ug uban pa, pang-adlaw-adlaw nga mga panginahanglan, tagbua Ginoo kini kaming tanan nga mga anak nimo. Among mga kaigsuunan, Lord, nga wala karon makasimba. Ikaw nahibalo kung unsa ang mga kapulian. Kami padayon nga moampo alang kanila. Na Lord, magpadayon ug magpabilin gayon ang ilang kadasig. Kainit Ginoong Dios diha sa pagpangalagad kanimo sa mga pagsimba. Nga makalahutay gayon. Ug Lord, sa mga kaigsuunan nga dugay na wala makasimba, Ginoo, dasiga kanunay ang ilang mga kasing-kasing. Katong tanan nga dunay mga gibati sa lawas, Ginoo, ikaw ang among mananambal, wala nay lain pa. O nga Lord, diha lamang kanimo mudangog kami kanunay. Ug nagaampo kung Ginoong Dios ning tibuok nga semana magauban ka kanamong tanan. Mga kabataan, adlaw-adlaw mga eskwela. Lord, bisan sa kainit sa panahon, apan salamat sa imong proteksyon. Tanan nga bisan unsa nga mga trabaho, ning tibuok semana magapanalipod ka kanamong tanan Ginoong Dios. Mga magtutudlo, tanan nga tuwa sa kaumahan, tanan nga nasa opisina, ug uban pang klaseng trabaho pang labor. Ginoo, protection ni kaming tanan mga anak nimo. Salamat Lord, ug ning kautuhon sa among pagpamauli. Magauban ka ug magapanalipod kanamo sa among paglakaw sa dalan, pagsakay ug mga sakyanan, mga motor. Ginoo, isipti ang matag usa nga makaabot kami sa matag panimalay nga walay mga kakulian. Kauban ka Ginoong Dios, ang imong proteksyon na kauban namo. Salamat Lord sa imong panalipod kanamong tanan. Dalaygon ikaw Ginoong Dios sa walay katapusan, balunon namo ang imong mga panalangin ning kaudtuhon ngadto sa among panimalay. Praise God ato ta sa atong benediksyon. Hallelujah! Atong ibaya, atong kamot, dawaton nato ang panalangin sa Ginoo. Nagaingon, panalanginan o bantayan kamo sa Ginoo.
magmaluluyon ug magmahinatagon siya kaninyo. Kahimot-an kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ang grasya sa Dios magauban sa tanang mga balaan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang tanan magaingon, Amen. Mayong udto kanatong tanan. Oh, I love you with the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see